Kir. Kira. Barry. Hello. Good boy. Good boy. Good boy. Ow! No. So, hi Langga. Welcome back. Susubong makadto kami sa Jaro Market. Ipakita ko sa inyo kung ano ang susunod sa Jaro Market. So, basically every Thursday, Tienda. Bali market day. So, kakadtugid kami da. So, yeah, see you there. Kailang ka? Sorry. Hindi, wala man na siya, guba. Kaya, pila na. Ara lang. Idol yan, idol. Short nyo! Amo gali nga gahibi siya, Kir. Oh, bata mo di, Kir. Kir. Oh, nasambod bata mo. Wala, pabayaan mo lang. Kir. Oh, look oh. Wawa oh. Kir. Wawa. Wawa man. Oh, tanawin mo bata. Kir, oh. Look. So, hi Langga, ari na kami subong sa balay kag. Sorry kung amo lang to ang napakita ko nga part sang Jaro Market. So,
subong makaon na taka. Ipakita ko sa inyo kung ano ang ginpangbakal namon sa Jaro Market. Yeah. So, hi guys, makaon ta subong. So, amo nang ginpangbakal namon. First is carrots, then isda, munggo, and kalabasa. And then, amo naman rice. So guys, comment down below kung kakadto man ka mo sa Jaro Market. Every Thursday gid kakadto kami da sa Jaro Market. So yeah. Tama ko gutom, nalipat na ako mga muyo. So muna vlog sa guys. Tamaan ko nakagutom, malipatan ko mga muyo. Which is not good. Comment down below kung ano mga komunike siya. Scallops guys, namit. Sinanday sa luto. Naipay ko may sabaw. May sabaw nga ba dahil masang tanglad. Yum yum. Dumi ang amoy ng mami ko. Maligali may sabaw siya. Okay. Okay man, kulawan ba ang isda? Saan siya agad guys ha? Ginakamot ko lang. Yan no. Hugali langga. Klase nga tao. Pilian mo pila sa pagkaon. Nakita nyo? Those collarbones. So, basta, hindi ko mahilig sa sweets. Oh, anyway, too much information. Basta, pilian ko sa pagkaon. Okay lang ga. So, bago lang ko tapos kaon. Karon na busogit ko. Pagkita ko gali sa inyo ang nag-ukoy-ukay ko gina. Diba nakita nyo to gina sa video na may mga ukay-ukayan. So, nagka-ukay-ukay ko to. For 10 pesos, guys. Hindi ka maniniwala. First is this. Ano siya guys, how simple. Look at that. And then, ano na siya yung sleeves. Then, it's so perfect for me, I think. So, kailangan ko pa siya labhan and makita niya na diri sa vlog ko, nga sa ko siya. So, it's perfect. Ang yung brand is made in Korea siya, Kamju. Look at that. 10 pesos. And then my favorite, this is my vibe. Lakas maka classy look, 10 pesos also. This one. This is, and then taas naman siya. And then ang sa dalawang niya is this. So, yeah. Muna yung likod niya guys. So, mahilig ko sa mga classy-classy, mga muna. And then, yung brand, made in Korea man siya. Pero, so, labhan ko lang siya kag makita niyo na nga suksokon ko siya sa akong vlog. Ipakita ko sa inyo kung ano yung fit. So, that's it. See you later.